Mga tinunan sa Patupat National High School kinsa unang gihulagway nga nasudlan og daotang espiritu ipaubos sa intervention program sa tunghaan. Lakip na ang ilang mga ginikanan. Ani ang report ni Femari Dumabo. Sukad sa nahitabo nitong Marso 14. Hangtod karong adlaw, wala una katungha ang 15 ka mga tinunan nga giingong naposes sa daotang espiritu. Gipasabot sa principal nga karong adlaw aduna sab seminar ang ilang mga magtutudlo. Hinungdan nga way klase. Naglaom ang mga magtutudlog ang principal nga nakapahuway og tarong ang maong mga tinunan. Daan ang gitugan sa principal nga nasuta sa paring ni pahigayon og exorcism sa maong mga tinunan. Nga wa sila na-possess kundi nakasinati lang og mass psychogenic illness. Kini mahitabo kung ang mga tao sa grupo kalit nga dungang nasakit bisan way physical ug environmental nga rason nga sila masakit. Gitanuhan. Nana ma'am kahapon dili ang kanang divisioners na mo ma'am nga mo na ang mo gikaron mag specific sa bata patong sa mga bata po ni apil o tabang o itong mga estudyante nga naka-witness o ang mga maestra po ma'am. Together with the parents. Dugang sa principal nga laki pa mga ginikanan sa mga tinunan ipaubos sa intervention program. Gani ilang nasabutan sa mga magtutulo nga ang tanang 400 ka mga tinunan sa eskwelahan ang ipaubos sa counseling. Kini aron kapungan nga doon na pa'y susama nini nga mahitabo. Kami buhat nga students profiling, na naman na siya pero palawman pa na mo. Then ang family background nila kay murag nagay dapat kanang kuanon maghibawon pagid ba ang ginikanan ang mama to asa gawas nasa layo wala na kuwing sa bata mga lola ray nag-ati manila unang usan as amo ang kuanon ma'am so kanang dili sa niyo musulti o kanang di mi makapagawas og katong giingon nga na process yun ang mga bata. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.